mo na ikaw sa YouTube te. Oh, Tagalugas na. Lagyan na naman. Idibil. Ano sa idibil? Ay, wala tago ko. Tay, sa kamay, tay. Tay. Idibil ba? Ano? Unsa na imong lutoon, Soy? Soy. Unsa na imong lutoon? Kaya away. Paklay na. Oh, akala lang. Mabuka ba inita ba kay matikarong? Nahak tarungan niya be pang-asa. Oo, nag-ungot-ungot gid siya ay ahak. Ito sa iwa. Basta iwa, maiwa lang. Kahit ano. Hala oy kanang wa man ni nako ipakitang naong. Masimod na. Kunin na tingay. Kunin na napay patis dito. Ano yung batis to? Dapay. Palihog ko. Wato patis inday. Patis debe. Kuha sa kuha. Suka. Oh, bato, toyo. Seasoning. Ulit ito nga ting. Tumala din. Lagyan na ting gamay na ting. Dara, apil ning ko na. Mau yang pilar. Liso des ka man silis. Inita oy. Amite siya. Bay, kote ko. Sarap. Nalibang sa rim-rim daan or nagani nga libang. Libang siya bar? Usa ni? Master. Mister. Di lami ang humboy gibutangan nila ni. Mo bito na ipangkuan. Pwede na makapakawap na sticky kana. Mura man sa kanang mangkol kanang. Sunod, o kayo dali gamay ha. Kamay. Kaya tiniting. Dayon sunod. Atay ni bilayo dai. Matay eh. Ahak ninyo. Ayun. Matay playo ko. Nay mo tanaw niya tong video niya ano matay na ko sa pilayo. Iki. Paklay siya. Mag siya. Kami na kay kuan ba? Say tira na ba pilayo? Playo. Elixir. Pila na nakabuka mong pineapple dong ron. Man na to. Given ba? Eh, sa... Ano yung uso ron? Unong ra kabuk. Why ko ang pinya ron? Ilay ka ting. Yurot yurot. Muna magdaglami. Dami kayo. Ay pag wala na subway. Di man na sabu, di man na sabaw. Sprite ram na tay. Huwag isang mabali siya pwesto ko na. Bas mangina. Nilai update tadi lata terus kadang ono. Oh, no sayang ni lamas kay ko ano. Right again. Aw gamay ra day. Gamay lang kay mati mo sinabaw ko dai, way lami eh. Ah, pwede lo. Madala naman dai. Sili Suha diri do ay. Sili ni Majilian. Padam. Paliya. Kalian lapo-lapo. Sayote. Butang sayote ang sayas. Sayo. Sayo ti og karot. Social. Moro ni nag. Nabre krisis na nakaiputahe. Kaya dong. Sa dito no? Chili pepper man ang. Aw green pepper. Aw chili. Sili espada.
Mura na gamit mga patis. Ilawin ko na. Refreshing lang. Paginihan. Hindi na naman gamit. Paunon tadi. Paunon natin. Paano din latan ni? Pada. Okay na eh.